Nagkahiusa ang gobernadora ug mayor sa Subo uban ang mga opisyal sa transportasyon sa pagsiguro nga luwas ang biyahe sa mga pasahero atol unya sa kalagkalag. Samtang mubukas og duha ka mga satellite terminal aron dili magdasok ang mga pasahero sa main terminal. Ano ang report ni Alan Domingo? Miabot sa Cebu South Bus Terminal si Governor Pamela Maricuatro ganing buntag diin gisusin ini ang sulod gawas sa terminal. Apil na ang mga comfort room. Human masuta nga limpyo na ang free public CR dito na migamit ang gobernador sa pagtubag sa sugo sa lawas na sayran nga gawas sa public CR at dunay kapilian ng mga tao sa terminal ang paid toilet nga gimanage sa private entity. Infrastructure is the same but the toilets nanatay free toilets dili duha na kabuok. So people don't need to pay to go to use the toilet. So when lipay tana nabuhat na nato atong saa during the campaign nga libre. Misa ka usab si Governor Maricuatro sa bus diin iyang gihimamat ang mga pasahero o gipaniguro ang luwas nga pagbiyahe nila. Miabot usab si Mayor Nestor Archival nga nakikiusa sa lalawigan Sugbo alang sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga tao nga moagi sa mga terminal nga naimutang sa dakbayan sa Sugbo. Amo nang gideploy ang mga 300 policemen to go around the province to make sure nga safe ang atong katauhan during sa Kalag-Kalag 2025. So we will also deploy first aid and ambulances di ay sa north ug sa south. Ang tanan nga mga cemetery na agyoy mga tao nga nag-atiman. Number one, nag-atiman ang grupo nato sa disaster. The second one, ang grupo nato sa mga pulis. And the third one, kaning mga tao nga atong gitan-aw nga mo'y makatabang pagpanglimpyo sa atong syudad. Gipadayag ni Ahmed Quizon, Terminal Manager, nga 19,000 ka pasahero matag adlaw moagi sa CSBT ug katunga usab sa CNBT base usab sa kasinatian nila sa mga nanglabay espesyal nga okasyon. Aduna raw say mga bus nga kasakyan sa mga pasahero. Aron dili maghuot ang mga pasahero, magbutang og satellite terminal usa sa south nga nahimutang sa Pardo, samtang ang usa-usab sa alang sa north nga nahimutang sa North Reclamation Area sa dakbayan sa Mandawi. Nato satellite terminals. Ang atong satellite terminals alang na nagkarong Oktubre 30 o 31. Aron dili kayo musugwak ang mga pasahero dinhi sa ato ang Cebu North Bus ug South Bus Terminals, natay operate o iabli nga mga satellite terminals. Nay kapilian ng mga tawag asa sila sakay. Aduna na usay yatagan og special permit nga mga bus ang LTFRB nga mahatod sa mga pasahero. Kadto lang adunay special permit nga tugutan nga makabiyahe nga gawas sa ilang naandan nga ruta. Samtang gipaniguro usab sa LTO ang roadworthiness sa mga bus nga kinahanglan nga ma-check up kining daan ug walay problema sa mga sakyanan. I-advise na nato nga katong di allowed mo standing, ay lang mo magpa-standing sa especially kanang overloading because it might create problems sa maneuvering, sa weight niya, then create basig-basig bako madisgrasya. Kauban si Godfrey Elian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.